Kabuhat ka assignment na to? Nadi tayo assignment? Nakalimutan na. Oo. Wala, patay ka ni Ma'am do. Tara kay pabuha. Pasun una lang ta ka. Sabay na lang. Diba kay wala daw kabuhat og assignment. Pagkainin ni Ma'am. Good morning mga bata. Good morning, Ma'am. Karon mga bata, maadto ta sa atong garden kay magkanalta. Pagkahuman atong kuralon kay para dili makaon sa kanding ang mga gulay. Yes, Ma'am. Uy, Ma'am, wala pa man si Dudong Pawik. Mag-una ra ta mga bata kay inigabot ni Dudong Pawiks, muapas ra to. Ma'am, magkuha sa migtagad. Ikaw kuha lusyon. Uy, hapit mo na ilos-utso na eh. Agay! Na po kuda. Kasabaan na po kong mama ni ba? Saan papa ba dugay kay kunya gipukaw? Awar na late na kunya gipatugway pa jud kunya sa kanding ug baka. Matunok eh. Mga bata, duha ang magkanal, duha pud ang manguha og kahoy para ihimo og kural. Kamu lang dito. Sige na mo. Sino ni ma'am ani no? Nakanunay ramang kong late. Uy. Pasa day sila oh. Nag-garden day sila ma'am di ay. Mudritso sa ko sa room. Dulo ka mo kang nakuha. Ako'y duha, oh. Talatugan pa nato. Sige, sige. Ma'am! Good morning! Dudong Pawiks, nganong nadugay maka dali na tabangin ang mga classmates. Nagkuan pa magkukumamba kining nagkining. Pasensa na jud kay mo mga classmate. Ma'am, saon man ko na daghan man ko kay ko ginatugay mabuntagod. Di man ko mo karit ani kay wa man jud good mo yung mga hayop. Ating lang dula si Dudong Pawik. Ma'am, excuse ako, Ma'am, kay mainom kong tubig. Balik dayon ha. Yes, Ma'am Ma'am. na siya nakatikated. Ma'am, habi na namin ko habi. Uhawa nga gutom uy. Hindi po to basta-basta among trabaho kay nagkural mi dito sa garden. Sa kay mas maayo ug magtimo na lang ko. Kay pinirito man daw ang isda ang akong sudan ingon si Mama. Pero tamban pud lagi. Isa ra pud kabuok. Ay. Tan-aw din ako ni ilang mga sudan. Abrihan ko ni Lusyo. Wow! Kalami sa sudan ni Lusyo. Hotdog! Tulo pa jud kabuok. Ko din ko aan. Balik na. Isunod na ako kang clear. Ada ko ang balunan, oy. Kung sakay sudan, ani. Wow. Karami! Ginamay! Paan po na ko ni Gamay, Bi. Ato na po ibali. Tani ka, Biti. Kung sakaan magbukat-bukat man. Oh! Dili basta-basta balunan. Pareha sila ni Claire. Pula kayo. Sakay suludan. Ah, grabe lami. Adjog sudan ni Biti Permi. Uy, humba! Ano kayo naman kahiwa? Waan na tugtulo. Tunga-tunga lang mi. Kay Dudong Pawiks. Unsa kay sudan ani? Chorizo. Duha ka buo. Ako na ning isa. Ngano bitang sunggan kay ka? Karon. Mukaon na ko. A few moments later. Kanawa. Basta si Maria na ganyan makaadto sa classroom gani dugay kay mobalik. O sa mga buhat niya dito. Basig nag-CR ko siguro to. Ah, si Ar. Kaya po naman. Niya naman to. Oh, kisa naman po na yung istorya. Ako na po. Unsay dugay? Tama diha Maria. Dako lang ang tiya ni mo da. Alam nga dili
bud ako dudong Paris nga nabusog man ko sa tubig.